Tungod sa pagdaot sa panahon, usa ka landslide ang nahitabo sa Glan Sarangani. Samtang pipila ka humayan sa Maguindanao del Sur ang nadanyo sa baha human sa mga nasinating pag-ulan sa lungsod. Dugang detalye sa report ni Tony Humamil. Palisuray ang pag-agi ni ining mga motorista human nababagan ng kalsada sa Glan Sarangani sa mga dagkong tipak sa Bato ug Yuta. Gumikan sa pagdahili niadtong Biyernes human nasinati ang pag-ulan sa lugar. Swerteng walay naangol atol sa hitabo. Gilayong nagpahigayon og clearing operation ng DPWH ug MDRRMO Glan sa lugar. Limestone man guna siya. Ang limestone ay tendency na kumabasa. Kung na-crack, masudlan ng tubig mo, landslide Landslide siya. Pahinomdom sa MDRRMO Glan sa mga motorista nga magbantay kung moagi sa lugar. Nanay kuan mo na sir, nanay mga slope control ikan sa third town niya. I-discuss pa na mo sa MGB o sa engineering kung unsay mas maayo buhaton. Natay mga signage warning sa mga moagi sir, sa mga bypassers kung medyo na earthquake wala gyud sa ginapagian nato sir kay basig magka-landslide na po or rock slide. Human sa kusog nga bunok sa ulan niadtong Sabado. Halos mahanaw kining pipila ka maisan sa Barangay Labu-Labu 1 ug Barangay Labu-Labu 2 sa Dato Hofer sa Maguindanao del Sur. Kini human milapaw ang sapa doon sa lugar. Halos nagahawak ang level sa tubig baha nga mibanla sa moong mga maisan. Sa assessment sa Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform Dato Hofer, nasa kapin 20 ka hektarya ang apektadong umahan kung asa mikabat sa kapin 500,000 pesos ang danyos. Sa Barangay Labu-Labu 1, 9 ka mag-uuma ang apektado, samtang 8 ka mga mag-uuma ang apektado sa Barangay Labu-Labu 2. Partially damage yung iba sir, yung iba totally damage talaga. Yung course kasi pagka once na nagano na yun sa tubig, hindi na makarecover yan. Gihan ay nasa LGU ang ayuda alang sa mga apektadong mag-uuma. Apektado sab ang pipila ka mga umahan sa Mamasapan o Gampatuan sa Maguindanao del Sur, human gilunupan dala sa paglapaw sa sapa. Sumala sa pag-asa ang mga pagbaha sa lugar, resulta sa epekto sa easterlies. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.